Kumusta mga katabang? Karon padulong ta sa usa nato ka katabang nga nanginahanglan og gamay nga tabang. Okay, nag-comment siya. Ang iyang request ingani: "Hi sir, iprank ko sir. Diaper lang og Cerelac og grocery. Kay pait kaayo ang single mom. Way trabaho, way kwarta, wa pay masaligan. Hahay." So padulong ta karon sa ato ang katabang nga nag-request og gamay nga tabang. Na message na nato siya, napangayuan na nato og number, address niya para i-deliver nato sa iyaha ang iyahang request. Okay, ubani ko ninyo sa pag-deliver sa iyang request, ubani po ko ninyo sa pagpalit sa iyang request para makita nato ang atong katabang nga nanginahanglan sa ato ang gamay nga tabang. Okay mga katabang, tara! Hello? Hello po ma'am, may hapon. Oo, ako si Rel Sabatin. Oo, katong ikaw ba tong nag-request og kuan? Diaper. Asa na ka? Nako diri banda. Ano sir?
Oo, nakakabanda diri sa kuan, sa chapel, sa gawas. Sige sir. Time na sana ako kadalig tambal sir ha. Sige lang, okay lang. Paabot lang ko diri. Sige sir, kadali lang kayo sir. Okay kayo. Kadali lang sir, time na lang ako sir ha. Sige, may problema. Hello. Ikaw tong nag-request? Ikaw tong nag-request ako. Kumusta yung baby? Gilantan? Wala man, Ismail man. Nara tong kuhan. I-request ni mo. Ang Sirilac banana, tama ba ni? Oo. Na banana nga kuhan. Tama ba ni? Oo. Kanya yung gipili para dugay mahurot. Ikon sa nimo? Igagaw nimo. So ikaw lay gunit ani. Okay. Nya, okay ra day ka. Na-vaccine siya kanina. Na-immunize. Asa man ka nag-immunize? Pero sa barangay sir. Sa barangay lang. Mau ba? Dua ka pa. Nya, na-injeksyonan. Dua ka pa. Mau ba? May gani wala gi man murag wala man gilantan. Basi unya pa ni sir. Ayaw niya pa kasagaran no, murag gabi pa. Okay. Halo, nana kay diaper. Salamat. Lampin nga blow. O gamay nga Sirilac. At least nakatabang ko sa imo. Lalaki siya? Lalaki? Lalaki sir. Mau ba? Sige. Ayaw nagtabang. Sige lang god, normal man na. At least mayo kay nakita ko nimo sa kuha. Ato lang i-share lang nimo at least ang uban basta hindi ang uban nang inahanglan og tabang pod. Nakatabang. Dua sir. Ano rin duha? Unsa may problema ninyo? Tabangan na ko nagpa-share ba? Ay oo, sige i-share lang ninyo akong kuan page. Morman to. Amat. Kayo sir. Sige tingan nimo. Katabang og dako. Sir ba wala budget? Ngano man, unsa may trabaho di? Trabaho di ni kuan. Ay kamo ni Emily. Silingan lang mo kay dito man yung balay. Kababata kusmik. Mau ba? Asa na yung papa ni? Sa Manila sir, wala na ni papa. Tapos wala na. Wala na. Wala na sustainable. Oo. Mau ba? Wala na. Tapos Sabi na kung ikalintura. gani, dipinsahan lang mo daan. Sa kabulan. 7? Mag-unom. Mag-unom pa lang. Bata pa rin, no? Mau ba? Sige. Dapat ako dugay na maurot sir. Yakin sa may kauban na yung sa balay di ay? Ako lang mamok pa. Oy, dugay na marot siguro kay 60, 50, mo na plus 5 yata ni. 54 siya. Tapos mag plus 5 man yata kung mo bulto man ang ipalit. Kau ba ni mo sa balay yung kuan? Akong mamok papa no. Nya sa pangita ni mama ug papa. Sa minteryo at malimpyo gyapon. Gyapon ni Emirin, pero yung gyapon. Oo. Kasi kasagaran di rin no, may trabaho. Oo. Salig lang po yun. May nakita ko nimo na nakuan ko nimo akong post. Tungod kay Emilyn. Pagtanaw mo gud ako hindi katapang malinis tingnan sila pansin tali. Gani, tama lang. Share lang yun mo, i-share lang ba at least ang uban kung nainanginanglan po di at least makatabang po to sila ha. Sa ginagmay at least lampin diaper. Mga diaper man lang, Sirilac Ilag na sir. isa. Wala tayong pangpalit bugas. At least ako nalipay ko nga nakatabang si mo gamay. Bisan gamay lang good at least sa kalisod sa panahon karon di ba? Wala nakalagay abang nakalagay. Ya kay Basig. Wala gihilanta na si Bibi. Murot ako Katabang, kung gusto nimo
nga makadawat pug ka sa atong gamay nga tabang, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like nimo atong page, ang Surigao nun ko. Ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ikatulo, i-comment nimo ang imuhang request. Ibutang nimo kung unsay gusto nimo nga buhaton nga kaya lang yun nako ihatag sa imuha. Okay, katabang, kung makadawat ka og message nako nga ang imuhang request granted, swerte ka katabang, tungod kay ikaw na ang sunod nga makadawat sa atong gamay nga tabang. Pangayoon ako ang imuhang address, ang imong number para tawagan ti ka para i-deliver nako ang imuhang request. Okay, katabang, daghan kayong salamat sa imong suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos. God bless us all.